Atong gitun-an about sa kapistahan dili nga sa ulugon alang sa usa ka tawo nga mo'y pahinungdan. Dili sa ulugon alang sa usa ka tawo nga maoy gihimong sentro sa maong pagsaulog. Kundili gihatag kini ngadto lumanon sa Dios aron ang Dios mahimaya mapasidunggan sa mga buhat niya sa iyang mga katawhan, luyos sa mga pangitabo nga maoy commemorate sa maong pagsaulog. Ang atong gisgutan mao ang pito ka kapistahan sa Ginoo or sa Israel. Sa pito ka mga pagsaulog sa maong nagklase-klaseng pista or Thanksgiving. Ania ang atong kapanahon sa tunga-tunga. Recap. Ang una mao ang pagpasalamat sa Dios panahon sa kamatay o ang Passover. Ikaduha, pagsaulog sa pista sa mga Hudiyo sa walay igpapatubo nga tinapay nga mao siya gilubog nga walay sala. O ang ikatulo, ang pagsaulog sa mga Hudiyo sa unang bunga nga din siya mao ang unang bunga sa tanang nangamatay nga siya ang unang nabanhaw sa tanang nangamatay. Ang ikaupat mao ang pagsaulog sa pagpasalamat sa mga ani nga ang tibuok banay sa Israel magdala og pagpahinungod ngadto sa Dios diya sa laran aron sa pagpasalamat sa ilang ani nga mao ang pagsaulog sa pista sa Pentecostes. Nga sa maong panahon sa ika-50 kaadlaw gikan sa iyang pagkabanhaw. Gikan siya pagkabanhaw, mipuyo siya 40 kaadlaw uipon sa iyang mga tinun-an o bikayab siya sa pagkanapulo kaadlaw nga insaktong ika-50 kaadlaw iyang gibubo ang balang espiritu sa adlaw sa Pentecostes. Unsa man ang adlaw sa Pentecostes? Na dinhi ang simbolikal nga ang iyang saad ngadto sa iyang mga katawhan o iyang declaration ngadto kang Pedro. O sa declaration niya ngadto kang Pedro, ikaw si Simon Pedro, ibabaw nining bato akong pagatukoron ang akong iglesia. Mateo 16:18. Og sa maong pagtukod sa iyang iglesia, dili literal nga nagpahil og bato ang Ginoo. Dili literal nga dunay building nga makita nga iyang gitukod, kundi ang maong katumanan nga gipanagna ni Propeta Joel nga ang iyang Espiritu Santo igabubo sa tanang unod. Mao kana ang gihatag ni Ginoong Hesus ngadto sa iyang mga katawhan sa dayon niyang pagkayab nga kung makaadto nako akong pagatumanon ang saad sa akong amahan. Unsa ang saad sa iyang amahan? Mao ang pagbubo sa Espiritu Santo. Unsa ang Espiritu Santo? Mao ang manlalaban. 14:26 sa Juan. Paano manlalaban ang Espiritu Santo na sa akong ngalan igapadala sa amahan? Siya mao magatudlo kaninyo sa tanang butang o magapahinumdum kaninyo sa tanang nga akong gasulti kaninyo. Ang Espiritu Santo nga ipadala sa iyang amahan. So ang Dios mo'y magapadala nini. Apan inikabuk unya sa manlalaban ang akong igapadala kaninyo gikan sa amahan ang Espiritu Santo sa kamatuoran nga magagikan sa amahan kini siya mao ang mahimong panghimatuod mahitungod kanako. Mao kana ang magapanghimatuod kang Ginoong Hesus. Moabot kana pinaagi sa iyang ngalan. Duha kong tulo nga maghisgot sa akong ngalan anaa siya sa taliwan. Kinsa man ang anaa sa taliwala? Ang Dios. Unsa ang Dios? Dios Spirit. Sa pagbubo sa Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes, gituman ni Ginoong Hesus ang iyang pagpamatuod ngadto kang Pedro. Nga ibabaw nining bato, kinsa man ang bato? Si Ginoong Hesus. Iyang pagatukuron ang iyang iglesia. Mao man ang pagatukuron kini ang church. Diha nagsugod pod usab ang grace dispensation. Sa pagtukod sa church, nagsugod ang grace dispensation. Tungod kay dire sa pagkamatay ni Ginoong Hesus dito sa cross, natuma na.
natuman ang balaod o ang tabil sa tabernacle nagisi. Unsa may buot pasabot niya to nga nagisi man. Kay ang tabernakulo nabahin na siya sa angkulo. Inagsod mo dire sa entrance ani na dito ang laver, basin altar o altar. Ang kining gitawag og holy place, luyo sa tabil nga mao'y naghimong division, mo na siya gitawag og most holy place. Na dito ang Ark of Covenant. Na dito gibutang ang duha ka tablet stone nga nasulat ang napulo ka sugo o ang mana. Gibutangan dito sa duha ka kerubin nga mga anghel dito sa Ark of Covenant. Walay si bisan kinsa nagitugutan sa Dios nga magahikap niya na. Once nga ang tao mahikap niya na, mamatay siya. Ang makasulod lang din sa most holy place, ang high priest, labaw ng saserdote, nga mo'y magadala, nga magasablig, ngadto sa imong sa dugo, nga mao ang gitawag og Day of Atonement. Dito, o mapalgan ang maong saserdote nga adunay sala sa iyang kaugalingon, dili siya makagawas nga buhi. So, unsa may ilhanan? Ang pari dunay hukot sa iyang tiil o ang iyang sidsid sa iyang biste dunay bil. Kung nagtingog-tingog pa ang iyang bil dito, pasabot nga buhi pa siya. Pero kung nahilom na ang iyang bil, walay tingog, birahon to kay siya, patay na. Ingana kasi creed ang maong dapit. Kinsa may nakasulod dito? Si Aaron ra kay siya ang high priest sa ilang panahon. Sa pagkaabot ni Jesus, sa pagkamatay niya dito dito sa cross, kining maong tabil nagisi siya. Subot pasabot, natuma na ang maong kasuguan. Wala na bisa nga musulod ka dito nga mamatay ka. Gihatagan na ang kagawasan. May puli dayon ang kaysa panahon man ni Salo. Ang iyang pagdili sa pagbungkag sa kasuguan, kundi sa pagtuman. Pagkatuman niya na, Bibanos Dritso ang gitawag og Grace Dispensation. Diha sa Grace Dispensation, gitukod niya ang church. Kining church, under sa Grace Dispensation, gapadayon pa kini sa atong kapanahonan. Nagsugod sa Day of Pentecost. First diba nga pagkatawgon ang mga tao nga nag-alagad sa Dios, nga nagadawat sa Espiritu Santo hangtod di mga adlaw nga pagkatawgong mga Pentecostal. Walay nasulat ang maong Holy Spirit sa Episo dito sa Juan nga mao ang Espiritu Santo, mao kana ang timbre sa kaluwasan. Ang Holy Spirit mo kana ang gitimbre sa Dios nga pamatuod nga kining mga tawhana mo kini ang iyang mga katawhan. Dire sa ato ang giingon nga Grace Dispensation. Maisgutan na to na kay ang giingon Dios uban, once nga ma-fulfill na ang gidaganon sa mga Gentiles, matapos na ang grasya, wala na'y maluwas. No? Tumao na gituuhan ako sa una, pero sa diyang gatuon ta sa pulong sa Dios, dili. Unsa man ang matapos. Roma 11:25-26. Basi magpakamakinanbanon kamo diha sa inyong kaugalingong panghunahuna. Buot ko mga igsuon nga inyong masabtan ang tinuguan nga mao kini. Nga ang katiga anha sa usa ka bangin sa Israel hangtod sa panahon nga may sulod na ang himpit gidaganon sa mga hintil ug unya pagaluwason ang tibuok ng Israel ingon sa nahisulat. Ang manluluwas moabot gikan sa Sion, pagahinginlan niya ang pagkadili Dios nun gikan kang nako. Ang gihatagan og basihan ang mga hintil. Pero ang pangutana, matapos na ba ang grasya? Dili pa. Kinsa man ang gisaaran nga pagasakgawon? Kinsa tong nakapugong 2 Tesalonica 2:3 hangtod sa unahan? Ayaw ka mo pagpalimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi. Kay kadtong adlaw dili pa moabot hangtod nga mahitabo una ang pagsupil ug ang pagtunga sa tao sa kalapasan. Ang taong pagalaglagon nga magasupak ug magapahitaas sa iyang kaugalingon batok sa tanang ginatawag og Dios ug bisan unsa nga ginasimba. Nga tungod niya na siya magapahigayon sa paglingkod sulod sa templo sa Dios
o magapahayag nga siya Dios. Ayaw ka mo pagpalimbong di bisan kinsa sa bisan unsang paagi. Kay kantong adlaw dili pa may tabo hangtod nga may tabo una ang pagsupil. Kinsa man ang nakapugong? Ang nakapugong mao ang Espiritu Santo. Nga nagapuyo sulod sa iglesia. Kinsa man ang pagkakuhaon? Ang iglesia. Ano sa matapos ang grace dispensation adto sa Armageddon? First fruit no mana. Ano sa may tabo ang harvest? End of the church. Kanang moabot ang insaktong gidaganon sa mga hintel. Kinsa ang pagkakwaon? Kinsa ang pagharveston? Ang church. Diha sa agriculture tulo ni siya. First fruit, harvest, gleaning. Ano sa aman ang harvest? Ang ikalima ka mga pista nga gisaulog sa mga Hudiyo. Feast of the Trumpet. The Feast of the Trumpets starts the Jewish New Year called Rosh Hashanah. Ilang pagasaulugon ang ilang bagong tuig New Year called Rosh Hashanah. The start of Jewish New Year called Rosh Hashanah. On the biblical calendar, this started the 7th month called Tishri. Sa ikapito ka bulan nga gitawag sa ilang nga bulan Tishri. In our calendar between September and October, the celebration when the priest blew the shofar is the ram's horn. Sungay sa laking karnero. Ram's horn trumpet to declare the day of rest and worship. Adlaw sa pagpahulay o sa pagsimba sa Dios. Mabasa na to na siya sa Levitico 23:24. Kung isulti ang Ginoo kang Moises nga nagaingon. Isulti mo sa anak sa Israel, sa mga anak sa Israel nga magaingon sa ikapito nga bulan sa nahauna nga adlaw sa bulan. Mao ang usa ka balaan nga pagpahulay alang kaninyo. Usa ka handumanan sa paghuyop sa mga trumpeta. Usa ka balaan nga pagkatigom. Walay bisan unsa nga bulungaton nga inalagad nga pagabuhaton ninyo. O managhalad kamo og halad nga hinimo pinaagi sa kalayo alang sa Ginoo. Dito ikaduhang Tesalonika Amo nasayod na unsa karon ang bubong kaniya aron unya na siya gipadayag sa panahon nga gitagal kaniya. City. Kaya ang tinubuan sa kalapasan gipalihok na wala man nga ang matutugong niini karon magapadayon pa sa magtugong hangtod nga makuha na siya. O adto ka sa unang Tesalonika 4:300 una na. Akan dili among tinguha mga igsoon nga dili kamo mahibalo kanila nga mga nangamatay. Aron dili kamo managsubo ingon sa uban nga walay paglaom. Kay maingon nga kita nagatuungan nga si Kristo namatay ug mabanaw maingon nga usab sila nga nangamatay. Wala daw ra unya sa Dios pinaagi ang Hesus uban kaniya. Kay kini among ipahayag kaninyo sumala sa pulong sa Ginoo nga kita nga buhi nga magapabilin pahangkot sa pag-abot sa Ginoo. Dili kita magaina kanila nga mga nangamatay. Kaya ang Ginoo gayud mo manaog niya gikan sa langit o nabanan sa singgit sa pagsugo ug sa tawag sa tunguhan sa mga manununda ug sa tingog sa pangkita sa Dios. Ug niya ang mga nangamatay diha ang Kristo muna sa pagpanga o pumangon. Ug kita nga mabuhi pa nga mahibilin pagasakgawon ngadto sa mga panganod uban kanila sa pasugat sa Ginoo diha sa kahanginan. Ug sa ingon niini kita magakiguban sa Ginoo sa tanang panahon. Busa pag linipayay kamo sa usa ug usa pinaagi niining mga pulungan. Ang trumpet sa unang panahon naghuyop declaration of day of rest and worship. Sumala sa atong gibasa, nagpadayag ni Ginoong Hesus ngadto sa kapanganuran iyang patunggon ang trumpeta. Nga kitang buhi dili magauna ngadto sa nangamatay di kang Kristo. Ang tanang nangamatay di kang Kristo magapamangon sa ilang lubnganan og mo sugat ngadto sa nganod o kitang mga buhi mosunod. Ang maong event pag-blow sa trumpet saka rest. Ano doon na may rest? Wala na'y kagulanan diris yuta. Nga wala na may kagulanan, nakadaog na ta. Ano sa i-blow ang trumpet? Victory na siya. Sa pag-blow sa trumpet, mo ka na ang gitawag o
day of victory na siya or celebration of victory. Kitang tanan nga maabtan niya buhi, musulbong tangad to. Ari ta sa kutat, tanan nga nangamatay ni kang Kristo, magapamangon, sumala sa kasulat. Adto ka dito sa unang Korinto 15:51-52. Katapusang trumpeta ang ginganlan niya. Unang Korinto 15:51-52. Aniya karon isulti ko kaninyo ang usa ka tinago. Dili kitang tanan mga matay, apan kitang tanan mga usab. Sa kalit sa usa ka pagpamilok, initingog na sa katapusang trumpeta. Kay ang trumpeta pagapatunggon. Ug ang mga patay pagabanhawon nga may mga lawas nga dili na madunot. Ug kita mga usab. Kay kining lawas nga madunot ra, pagailisan unyag dili na madunot. Ug kining lawas nga mamatay ra, pagailisan unyag dili na mamatay. Ug sa diha nga ang lawas nga madunot at madunot ra kailisan nagdili madunot, ug ang lawas nga mamatay ra kailisan nagdili mamatay, nan matuman na gayud unya ang naisulat nga nagaingon. Ang kamatayon gilamoy diha sa kadaugan. Amen. Gahisgot gyapon og pagatunggon ang trumpeta. Nganong doon na may rest, day of rest, tungod kay ang atong lawas gi-change na diha sa incorruptible body. Dili na madunot. Gyatagan na kag langit nung lawas. Ang imong kagutom, ang imong kakapoy sa pagpanginabuhi nimo, ang imong kagulanan, ang tanang mga pagsulay nga imong gisaguban sa imong pagpangalagad sa Dios, gihatagan ka nagkapahulayan. Ano sa man may tabo? Sa pag-abot sa insaktong gidaghanon sa mga hintil. Day of harvest. Mo gina-harvest man. Bisan kitong nangamatay, kuhaon man. Kadtong presente nga mga buhi, pag-aalis sa usa ka pagpamilok. In split seconds lang siya. Kining lawas nga madunot pagalid at lawas nga dili na madunot. Dili na ta, mahimo nga mamatay pa dili na. Wala na'y kamatayon. Gisulti kining maong tinago. Tinago kini sa una. Pag-abot ni Apostol Pablo, kay siya man ang gipadala ni Apostol Pablo sa Dios sa nasod sa mga hintil, iya kining gibutyag ang maong mga tinago sa umalabot aron ang mga katawhan masayod sa maong mga panghitabo nga magapanghitabo sa katapusan kapanahon. Gisugo sa Dios sa Apostol Pablo. Mao'y gipadala siya sa nasod sa mga hintil. Siya misulti sa maong tinago. Mystery. Ang tinago nga ang Dios na nadiyag diya sa lawas. Kinsa man ang mga hintil nga giingon nga moabot ang insaktong ginagano. Kadtong mga hintil nga mahisakop diya sa lawas ni Kristo. Usa siya sa membro sa iglesia. Kinsa man day ang iglesia? Mao ang lawas ni Kristo kadto natakdo pinaagi sa lutahan. Ang tanang parte sa lawas dili pariha og katungdanan og mga buluhaton. Karon ang yatagan og dakong bili adtong dunay gahom sa pagpangayos mga masakiton. Kay ang na mindset sa mga tao, ang espiritu sa Dios naa niya kay naang gahom. Ug imong basahon ang 12:14 sa unang Korinto. Ikaw tiil dili ka magaingon sa imong kamot nga pariha mo ukan. Karon unsa may imong tan-aw sa imong sa usa ka tawo kun ang iyang kamot mo'y iyang ilakang. Abnormal na siya. Unsa may tan-aw nimo sa usa ka tawo kun ang iyang pagkaon ari ipaagi sa ilong, masakiton. So dili ka mag-ingon nga kadtong iyang gasa isama sa imong gasa, nga ang imong function sama sa imong function. Unsaon nimo pag-istorya og tarong kung ang imong istoryahan ang hangin ari ipagawa sa imong ilong. Just lang, dili na mao. Kung siya adunay gasa sa pagpangayog ng mga masakiton, gasa sa mga milagro, ikaw adunay laing gasa nga gihatag sa Dios nimo. Dili ka mag-ingon nga siya ray naay Espiritu Santo. Kaya ang gingon nito, gipatuhop sa maurang espiritu. Kung sa nahitabo ron sa kalaya mga Kristohanon, ang dunay gasa diya sa mag-ayong mga masakiton, paghimog mga milagro, sila mo'y giidulo. Ngano man, kay ang Dios na nila. But, na diris Biblia. Aron lang maapli ang salabutan sa uban. O ng Korinto 12, sugod sa 3, mangyapon.
o may tungod sa hiyas nga espirituhanon mga igsuon, uot ko nga inyo kining masabtan. Kamo nasayod nga sa mga diwatahan pa kamo, ipanagdaldal kamo ngadto sa mga Dios nga amang. Maingon nga sa bisan unsang higayon na kamo kaniadto madaldal raman. Buot ko nga inyo masabtan nga walay tao nga sa magasulti siya pinaagi sa gahom sa espiritu sa Dios arang makaingon. Si Jesus matinunglo paunta ug walay makaingon si Jesus Ginoo nga dili pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. Adunay nagakalain-laing mga hiyas, apan adunay maurang usa ka espiritu. Ug adunay nagakalain-laing pag-alagad, apan maurang usa ka Ginoo. Ug adunay nagakalain-laing kalihukan, apan maurang usa ka Dios nga nagadasig niining tanan diha sa matag usa. Apan ngadto sa matag usa gikahatag ang alamag sa espiritu nga alang sa kaayuhan sa tanan. Ngadto sa usa gihatag ang pulong sa kaalam pinaagi sa espiritu. Ngadto sa usa gihatag ang pagtuo pinaagi sa maura nga espiritu. Ug ngadto sa usa gihatag ang pulong sa kaybalo sumala sa maurang espiritu. Ngadto sa usa gihatag ang pagtuo pinaagi sa maura nga espiritu. Ug ngadto sa usa gihatag ang mga hiyas sa pagpangayog mga sakit pinaagi sa maurang usa ka espiritu. Ngadto sa usa ang gahom sa paghimog mga milagro. Ug ngadto sa usa ang paghimog propesiya. Ug ngadto sa usa ang katakos sa pag-ila sa mga nagkalain-laing espiritu. Ug ngadto sa usa ang nagkalain-laing pagpanultig mga dila. Ug ngadto sa usa ang paghubad sa pagpanultig mga dila. Kining tanan ginadasig pinagi sa usa ug maurang espiritu. Ang referensya, Roma 12:3 may sa unahan. Kay pinaagi sa grasya nga gihatag kanako ang dahon ko ang matag usa kaniyo nga sa dili paghunahuna og labaw kaysa angay niyang hunahunaon. Mahitungod sa iyang kaugalingon. Kun dili ang maghunahuna hinon siya uban sa kaligdong. Ang matag usa sibug sa gidakpon sa pagtuo nga gibahin sa Dios kaniya. Kay maingon nga diha sa usa ka lawas adunay kitay daghang mga bahin. Ug ang tanang mga bahin dili man nagsamag bunuhaton. Mao man usab kita bisan daghan usa ka kita kalawas diha kang Kristo. Ug ang matag usa kanato isig kabahin ang usa sa usa. Isang lit nabatunan taman ang espirituhanong mga hiyas nga nagkalain-lain sibo sa grasya nga gihatag kanato. Kinahanglan gamiton ta kini kun propesiya, kinahanglan gamiton kini sibo sa gitat-on sa iyang sa atong pagtuo. Kung sa pag-alagad, sa atong pag-alagad, ang nagtudlo sa iyang pagpanudlo, ang nagamaymay sa iyang pagmaymay, ang nagaamot sa pagka-manggihatagon, ang nagahatag sa panabang, o ang kamasibuton, o sa naghimog mga buhat sa kaluoy sa kasaya. Roma 12:3 payon sa unahan. Niya man ka sa panahon pa karon nga gitawag og church. Ni ana siya sa matag usa kanato. Kay kung siya nagahimog mga milagro, kung siya nagapangahimog mga pagpangayog mga masakiton, kung siya na nagpanultig mga dila, kung siya naghimog propesya, kung siya naghimog paghubad sa mga pagpanultig mga dila, sa may kalainan sa nagpanudlo, nagpamaymay, nagpanghatag sa pag-alagad sa pagpanghatag, equal na siya tungod kay gipatuhop na siya sa usa lamang og maurang espiritu. Napay nilabaw? Walay milabaw. Pero ang tao dunay choices. Kinsa ang iyang gipakalabaw? Ang iyang gibasihan, to see is to believe. Kay makakita kag tao nga bakol makahimo na pagbarog, makalakaw. Gamana ning tawana na ang espiritu sa Dios ning tawana. Ngano man ang katong nagministry sa pagpanghatag, wala ang conviction sa Espiritu Santo sa kasing-kasing. Ang ilang paghunaw-una gatagan og limitasyon pinaagi sa ilang nakita. Ang hiyas sa paghatag sa kaalam, ang paghatag sa pagpanulti, pag iyon ta declare niya na discernment, wala sa pagtugad. Ayun kasi nga, propeta ba ang tanan? Magtutudlo ba ang tanan? Apostolis ba ang tanan? Dili. Kay ang matag usa nagabaton sa iyang bahin nga mao ang hiyas nga giapod-apod sa Dios niya. Walay mo labaw. So karon kay palabaw-labaw naman, gibahin-bahin. Ni ana siya sa atong panahon during sa church era sa pag-abot sa insaktong gidaganon sa mga hentil. Ganong hentil man ang gibasihan tungod kay mo'y gatagan og grasya.
chance, grace. Ngano ang hintil man? Tungod, kay nag-abot sa insaktong ginaganon sa mga hintil, na po nuabot ang gleaning kay human ang mga harvest. Harvest pa magyapon sa panahon sa mga Hudiyo, inagabot sa insaktong ginaganon sa mga hintil. Kay nagabot sa insaktong ginaganon sa mga ipasig uli ang balay sa Israel kadto sa Dios. Wala putla ang kaluwasan sa Oh, kay naigibutan dito sa asa ka bahin sa Israel nagpabilin ang ilang katiga. Isa ka bahin. Daghang factor may tungod sa bahin. sa ginong ba wala putla ang kanang kaluwasan sa hintil. Wala. Wala putla. Nga naman. Unay daghang mga hintil pa nga mamaluwas din eh. Dito sa pinadayag. Gikan sa tanang nasod. Gikan sa tanang tribo. Gikan sa tanang pinulungan. O maghisgot kag pinulungan, kinadagan ng pinulungan sa tibok kalibutan. Nga no, Hudiyo ra sila. Tanang nagpuyo sa tanang nasod. Hudiyo ra nga nagkuat. Dili. Human sa cut-up, ang pagaluson, ang mga Hudiyo ra. Which is contradict sa Biblia. Diwala diri ang gleaning. Diwala naman gud ang gleaning kay ang harvest ra. Kano sa mag-harvest? Nagtingog sa trumpeta mag-harvest ang Dios. Sa katawhan nga mao ang gitawag og church, nga mao ang iyang gitukod. Pero dili pa ni siya matapos hangtod moabot ang katapusan. Unsang katapusan niya na ang final Armageddon. Kay ang pagkahuman sa Armageddon, ma-end ang grace, mubanos na po ang laing kapanahonan. Unsa nga dispensation? Millennium Kingdom. So, dili ka matawag og dispensation in short. Oh. Na-continue pa mangyapon gud kay pagkatapos ni Ginoong Hesus, wala pa matukod ang iglesia. Ang four gospel under na siya sa dispensation of law. Ang four gospel, ngano? Kasi Ginoong Hesus, under siya sa law. Namatay siya sa panahon sa law. Kaya ang four gospel, mo na siya ang history of life of Christ. Kano sa man nagsugod ang New Testament yun? Dahil versikulo. Ang bagong pakigsaan. New Covenant. Uman sa kamatayon ni Kristo. Nga mao ang maayong balita. Dihatagan sila go signal sa Dios sa pagkadawat nila sa gahom. Aron sila magamantala sa maayong balita. Sila mupamatuod gikan sa Jerusalem, tibok Judea, Samaria, hangtod na sa kinatumyan sa yuta. Witness, mo testify. Mo na word witness. Kinsa may mo pamatuod. Kung ikaw pagalitison, kinsa may mo pamatuod, mo paligon ang mga saksi. How come yun mo sila witness? Tungod kay nasinati nila. O gihatagan silang authority sa pag-istorya. Pero sa wala pa sila hatagig authority, wala pa sila hatagig kagahom, paabot una ka mo. Hantod nga masuluban ka mo gahom. Unsa nasulob nila? Ang Espiritu Santo. So, mauna siya nga na-establish ang church. Wala mataw. Nga naman, gibuilt man. Upon this rock, I will build my church. Build ang giingon ni Jesus. We're talking about build. Established na siya. Dili maborn. Ang uban mayong nahimugso, kinsa may nahan. Magpadayon ang grace sa panahon nga pagatuhaon ang church. Before pa na, napaghihapon mo abot ang put up, napaghihapon ang falling away. Diba? Mubugnaw ang gugma sa kadaghanan, apan ang mulahot ay hangtod sa katapusan, maluwas. Nag-abot ana, blow the trumpet na dayon. Cut up na dayon na. Pag cut up ana, mo follow, kay niabot naman ang insaktong ginaganon sa mga hintil, gikuha na dayon ang iglesia sa Dios. Mupadayon gyapon ang kapanahonan katong wala makut up, mag-anto sila sa dakong kasakitan. Ano sa man mahitabo ang cleaning? After sa cut up, ang hagdaw dili na mag-una sa harvest. Hagdaw na siya. Kinsa man tong hagdawon kadtong gipasiguli. O kadtong subisan kinsa nga pamatuod ni si Jesus. Dios. Kadtong dili magpapatik sa numero sa mapintas nga mananap. Kadtong dili musimba sa imahe
sa mapintas nga mananap. Kadtong magapapunggot sa ilang liog tungod sa ilang pagpamatuod. Wala na ng mga baptisa. Wala na na. Lahi na po na siya sa process of salvation. Ang nahibilin, daghan yun na sila kaysa naluwas. Yutay ang naninguha, apan yutay ra ang nakatultol. Ang nahibilin, daghan kay sila. Kinahanglan sila, mubarog sila sa ilang pagtuon. Kay doon na kay pagtuon nga dili ni mo barugan, patay na siya. Papunggot sila tungod sa ilang pagpanghimatuon. Magpakamartir ka. Parang Esteban, gabisan pa siya, patyon na siya, gibato na siya, nagpanghimatuon siya des ka iso. Pero gipatay lang ka, kay nakasaha ka, huwag ka magpamatuon, gipunggutan ka kay, nang lampas kas balaod anang panahon na, wala na kwinta. Dayag 20, versikulo 4. Diyan nakita ko ng mga tuno. Niini na naglingkod ng mga gitugyanan sa pagpamukom. Usab nakita ko ang mga kalag sa mga gipamunggutan sa ulo. Tungod sa ilang pagpangimatuod, may tungod kang Jesus, ug tungod sa pulong sa Dios, ug wala musimba sa mapintas nga mananap usa yang lakawan. Ug wala mo dawat sa iyang marka diha sa ilang mga agtang o sa ilang mga kamot. Sila nangabuhi ug usab ug nalagharay uban kang Kristo sulod sa usa ka libo ka tuig. Unya, dihay nakita ko nga mga trono. Dili lang kayo sa mga. Og niini na naglingkod ang mga gitugyanan sa pagpanghukom. Doon ay pagpanghukom. Usab, nakita ko ang mga kalag sa mga gipamunggutan. Kalag ang nakita sa mga gipamunggutan. Tungod sa ilang pagpanghimatuod, may tungod kang Hesus. Lain na po niya, og wala musimba sa mapintas nga mananap o sa iyang larawan o wala mo dawat sa iyang marka diha sa ilang mga agtang o sa ilang mga kamot. Sila nangabuhi pag-usab og nanaghari uban kang Kristo sulod sa usa ka libo ka tuig. Ang pangutana ani, luna by tribo nga gisgutan. Walay tribo. Ang ingon ni Suluan, samtang adlawan pa muhaton ta ang mga buluhaton. Kay moabot ang kagabion wala nay gitugutan pa sa pagbuhat sa maong mga buluhaton. Unsa may kagabion? Ting katulog or kamatayon. Ang uban nagtudlo nga ang kaluwasan sa mga hintil. Boto bradere sa put up. Wala nay kaluwasan ang hintil pag-abot sa Great Tribulation. Ang rason, niabot man ang insaktong gidaghanon sa mga hintil. Which is walay mupaluyo nga mabasa. Walay paluyo nga human sa cut-up ang mga hintil wala na paglaom sa kaluwasan. Dunay gitawag og tribulation saints. Unsa man ang tribulation saints? Na nagpanglabay labang sa mga dagkong kasakitan. Martir na sila. Tribulation saints. Santo sa kasakitan. Unsa man ning panahon sa glining. Ay kining glining, diya naman na diri sa tribulation period. So unsa may kapistahan aning glining or aning tribulation period? Feast of Atonement. Ikaw no? What is atonement? To cover. Ang Day of Atonement, mao na ang Day of Redemption nila. Day of Forgiveness.